Bisan pa man og hingpit ang pagpatuman sa enhanced community quarantine, may ubang gihapong wa mutuman ini. Kining mga residente sa barangay sa Talisay, may pa-beach boxing pa niadtong weekend. Silian Singkulan sa report. Pinaagi ni ining mga larawan na monitor sa kapulisan sa social media sa dakbayan sa Talisay ang giingong boxing nga gipahigayon. Nahitabo kini daplin sa dagat sa sitio Kilawan sa barangay Tanke. Makita ang kalihukan nga mihatod sa panagtapok sa mga residente. Kinibisan pa man sa gipatumang enhanced community quarantine. There were minor and the minors were the ones engaged in actual boxing. Because according to our investigation, lingaw-lingaw sila. Gidugang sa hepe sa Talisay City Police nga 12 ka mga individual ang nangasikop diin lakip na kanila ang mga menor de edad. We have charged them with simple disobedience in relation to the executive orders. The minors are of course processed in congruence with Republic Act 9344 in coordination with the SWD. Ang nagpasiugda sa kalihukan, gipatawag na ni Mayor Samsam Gulyas. It's really a mistake on their part with what they did. And that's why I talked to the kapitan and I asked for his cooperation na magtinabangay ta na instances like this will be prevented in the future. Samtang dugang pahimangno ngadto sa publiko nga i-report dayon kun may nakita mang mga kalihukan, ilabi na nga makalapas sa social distancing. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisdak.